The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Corinthians 3:5. Not that we are sufficient of ourselves to think of anything as being from ourselves, but our sufficiency is from God. 1 Corinthians 15:10-11. But by the grace of God I am what I am, and his grace toward me was not in vain, but I labored more abundantly than they all, yet not I, but the grace of God which was with me. Therefore, whether it was I or they, so we preached, and so you believed. Isaiah 44:22. I have blotted out like a thick cloud your transgressions, and like a cloud your sins. Return to me, for I have redeemed you. 2 Peter 1:4-8. By which have been given to us exceedingly great and precious promises, that through these you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. But also for this very reason, giving all diligence, add to your faith virtue, to virtue knowledge, to knowledge self-control, to self-control perseverance, to perseverance godliness, to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness love. For if these things are yours and abound, you will be neither barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. 3 John chapter 2, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. Mark 9:23-24. Jesus said to him, If you can believe, all things are possible to him who believes. Immediately the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe. Help my unbelief. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi karon sa atong tagsa-tagsa kakalag. Kung napapagitay mga sala, kini mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios, kung dili nato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9 ang prinsipyo nga atong gamiton, atong barugan, and we should now apply it. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala tuod, kung buot ka nga maluwas o sa lamang pagi nga gihatag o gitanyag sa Dios, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. While laing manluluwas si Ginoong Hesukristo ra. Diha sa Acts 4:12 nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray.
Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again. Ngayon mo kaming gitapo karon, aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balahang pulong. Salamat o Diyos. Ngayon mo pa kaming gipabuhi ang ni gayuna. Ti mailhan nga ang imong plano sa among kinabuhi, nagapadayon pa. And we just live with this borrowed life and we depend on your grace. Kayong tanan are made possible because of your grace, of your love, of your mercy. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers o ang atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab niining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita mag dupot niining atong tun-anan nga giuluhan og the real meaning of life. Ang matuod yung kahulugan sa kinabuhi. So he just said that we are in this borrowed life, borrowed time. We are living in a borrowed time. O kita nga mga anak naman sa Dios gumikan sa atong butang sa atong pagtuog pagsalig kang Ginoong Hesukristo. Gimanduan kita nga kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Busa sa pinagi ni atong ibuhat adlaw-adlaw, atong makatunan ang dugang pang mga kamatuoran gikan sa pulong sa Dios bahin sa kinabuhi sa tao. Nasayo na kita nga unsa ka muborang kinabuhi sa tao. It's just like a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Mao magkanang pulong sa Dios. Og sa ato nang ginaingon kanimo nga mura lang ni og nagbitay og gamayng lanot kinatong kinabuhi og mahimong putlon sa Dios anytime in His perfect time. Busa ang pangutana sa atong tagsa-tagsa ka magsuso, magtutuo o bisan dili mo magtutuo, kitang tanan ang naapektahan. Unsa man ang imong hunahuna bahin sa kinabuhi. Karon nga nagatuon ta niini nga maong uluhan, the real meaning of life. Unsa naman ang imong nakatunan. Unsa may kahulugan nining kinabuhi. Now, kaninyo nga nagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, naklaro na nimo unsa gyud ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi. Nga lumalabay lang kita niining kinabuhi. Nagbiyahe lang kita niini. O hinuwaman kini atong kinabuhi. Bisag magkinabuhi pagka sobra pa sa gatos katuig, unsa man ka ikatandi sa eternidad nga wa na may kinutuban, wa na may kahumanan, wa na may katapusan ang eternidad. That's forever and ever. Mao na nga nagaandam kita. Yan ang panahon na nga diin mag-auban na kita sa Dios hangtod sa hangtod, sa tumang kalipay, kung wala na kamatayon. Kining atong kinabuhi karon puno sa mga kasakit, puno sa mga pagsuway, puno sa mga pag-antos, o mao kana nga kung wa tay pulong sa Dios sa atong pagkinabuhi, mao nang dili kita makasabot. Wa kitay alamag sa matuod nga kahulugan sa kinabuhi. So, nagpadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios, og it is a matter of choice. Prinsipyo gyud na. Nara na nimo unsa imong pilion. Pagtuon ba sa pulong sa Dios
aron makakaton ka sa mga kamatuoran ug mo imo magamit sa imong pagkinabuhi ug ang imong kinabuhi mahimo nang makahuluganon, meaningful, purposeful, and with definition, or magpabilin ba lang ka nga on your own way sa pagkinabuhing tawhanon nga kalibutanon o kung anaan ay mga pagsuway, mga alantuson o mga gumunhap sa kinabuhi, unsa man ang imo magamit, wala. So, wala gyud kahulugan ang kinabuhi alang kanimo nga walay pagtuon sa kamaturan. Kay ikaw gibugkusan lang kas talikala sa pagkaulipon sa sala. Ug mao na nga ang Juan 8:32 nagaingon nga, you shall know the truth, and the truth shall make you free. So, dili ka gawas nun sa diha nga kay kamatuoran, wa kay pagtuon sa pulong sa Dios. You are not free. You are on bondage with sin. Og mao na nudnod nimo sa pagkalaot sa imong pagkinabuhi. Buot ka ba niya na? Nga mayagom niya na? Or buot ka ba? Ang imong kinabuhi mahimong makapanalangin sa Dios. Ang Dios ra ang makapanalangin sa Dios. Pinaagi sa imong pagbuhat ni pagsunod sa mando sa Dios, fulfilling the protocol plan of God, then anha may-maya ang Dios. So, kini doktrina ni nga atong ipanghisgutan. Now, okay, ako lang ang pagpahinomdom sa atong mga subscribers, itong mga igsoon ni Kristo nga nagpadayon sa pagsunod ni atong ministry. Okay, magpadayon ta karon sa atong gibiyaan sa miaging higayon. So, a believer therefore without doctrine, who has no Bible doctrine in his soul, cannot handle any difficulty or hardship in life. Dili. Much more adversity. Samot na. So, sanglit, ang maong magtotoo nga negatibo, kawa man siya doktrina kay negatibo man, mo kanunay gisang mo ingon nga, wa ko'y musurrender ko nining kinabuhi, meaning they throw in the towel or give up when confronted by disasters in life. You see? So, produkto ra gyud siya sa iyang decision. Mao may iyang tinuyuan sa iyang buot. Hinumdum ka sa napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran, isangkap sa Diyos ka natong mga magtotoo. So, gimanduan kita sa Diyos, gamita ka na kanunay sa diha nga kamo manginahanglan in any circumstance in life. Bisag unsa kalisdanan ba, kaharuhay ba, kanang kalampusan ba, o kapildihan ba, use them in any circumstances in life. We have studied the 3 phases of God's plan. Well, this is very basic. Salvation, believer in time, and believer in eternity. Kung niining atong ikaduhang bahin sa plano sa Diyos karon, the second phase of God's plan, we are believers in time. So, sa atong pagpadayon, sa atong pagkinabuhi, niining panahon na, niining our believer in time panahon, we are supposed to be instructed by God's Royal Family Honor Code guidelines. Kaya may mga kanang subayunon, okay, nga atong pag-sundon. Pangutana, why is the spiritual knowledge of a believer important? Ngano man? Ako naman ang ipangutana ni mo kagahapon sa atong
katapusang panag-uban, nga naman nga ang espirituhanong kanang kahibalo o kaalam may nungdanon man. Tubag, because that is his only basis. Mora na iyang kanang basihan to live God's will, to live God's purpose, and God's objective. Without Bible doctrine, knowledge of the truth, nga wisdom naman kana sa diha nga imong gituuhan. Once mutuo ta o atong dawaton ang pulong sa Dios nga atong nakatunan, then ang Dios nga Espiritu Santo mao imong metabolize niya na iyang galingon kana aron sa paklaro ug dugang pagpatinaw kanimo unsa ka tinuod kanang pulong sa Dios. So without Bible doctrine, kung why pulong sa Dios, empty o kabhang ra ka ng iyang kalag sa pulong sa Dios, he's not going anywhere in his spiritual life. Dili yan. Saan man yung pagkinabuhi, espirituanong panginabuhi, nga wa man siya magamit. But the believer has volition lagi, naman siya kabubuton. O niya na kabubuton, kanunay gid siyang nagatubang, niyan tong kanang volitional responsibility, atong responsibilidad nga atong tulubagon gumikan sa unsay atong nahimong desisyon. So, with that, he always faces this volitional responsibility in every aspect sa iyang Kristiyanong pagkinabuhi. Ug subo palandungon nga daghan sa itong mga igsoong Kristohanon, dili na po ni pagdaot, ang buong pasabot, we cannot do that. Ang buong pasabot na ito, nga ato lang yung gihulagway o ipaklaro, gipatinaw, gipasabot nga, mao niya ang kahimtang, daghan sa itong mga igsoong mga Kristohanon, karong panahon na, nagdahom nga sila nagkinabuhi, gihapon niya ng the Christian way of life, bisan to, dugwa sila pulong sa Dios. Sa may tawag ni mo nila, mga kanang hypocrites. These are hypocrites. Okay, they're acting as if they are, which the truth they are not. So they are hypocrites. Now, unsa magyud nag-auhag nila, unsa may nag-motivate nining maong matang sa mga magtotoo. Ang ilang kinaiyang makasasala. Gusto? Maura gyud nagadasig nila ba? Mao'y nagadasig. That is what motivates this kind of believers. Ang ilang area of weakness, mao'y nagadasig kanila sa ilang personal nga kinabuhi. Area of weakness, ay nomdong ka ba? Ito atong isgutan. Nga atong kinayang magasasala, doon ay duha ka ng areas, mga dapit, area of weakness o area of strength. Nanibaw na kag unsay manggawas gikan niya ng area of weakness, ang atong pagbuhat ng mga sala. Nahinomdom ka pa ba atong lista nga atong gihatag nimo? Lista sa mga sala sa una-una, sala sa dila, sala sa buhat. Kung gihatag ninyo, pipila na karong kadlaw. I hope wala na nimo kanang paa, wala na nimo pada sa imong tripod, iPad, ang imo diha nga notebook, mo papel baron nga imong ipanglista kadto. I hope di na nimo kalimtan. So mao kada. Mao ni manggawas diha sa area of weakness. Ug ang area of strength, ninumdong ka pa. Unsay manggawas gikan sa area of strength? Ang imong pagbuhat og maayo. You see? By doing kanang good works, nga mga tawhanon ra, dili Diyos nun. Okay?
Mga tawahanon ang imong manggawas ka mga mayong binuhatan nga it will turn into evil. Magkuyog mga yun sila. Human good, sundan dayon ka na sa evil, dautan. Bahagbong ramang yun sa pagkadautan kay tawahanon raman ang mga mayong buhat. Mayong kanang panig-ingnan ka na sa tubangan sa tao, apat sa tubangan si Diyos dili. In fact, ang Diyos nagahulagway anang iyang mayong binuwatan nga tawhanon nga hugaw nga trapo, baho. You see? Ludon ang Diyos niya na kung ingnon ba lang natong pagkasulti nga. Of course, wa may giingon nato nga pagbati ang Diyos, no? There's no such thing. Kini ato lang ning hatag kanimo as a language of accommodation nga masabtan nato. You see? So dili madawat sa Dios kana kay mga mayong binuhatan nga tawhanon raman. In fact, sa Korinto kada gitandi kana sa kahoy kugon og dagami. Imong duslita na o silao ba na dayon, maugdaw man na. So ay ganti nga madawat sa magtotoo nga iya magutong gibuhat didto sa dapit nga may gahom ni Satanas, which we call cosmic dynaspheres. Duha man na cosmic dynasphere 1, which is arrogance complex. Unya ang ikaduha cosmic dynasphere 2 nga hatred complex. So kita nimo kining mga magtutuoha nga nagdahom lagi nga sila kanang espiritual, nagkinabuhi sila kunuhay sa Kristowanong paagi sa pagkinabuhi nga wa may doktrina, wa may pulong sa Dios diha silang kalag, they are hypocrites. O tayo mahimo niya na. This is a rebuke, nili ni kay pagdaot nila. So mao kana nga gipasidan antas pulong sa Dios. Beware nga kanang hisukamod kanining maong kaimtang. Now, Bible doctrine teaches us believers that God provided us the means, ang mga paagi to suppress this power of the old sin nature. Yatagan man tag kanang hinagiban o kanang kasangkapan, kumplito yun ang pagsangkap sa Diyos kanato. Pagsangkap aron masuppress atong maduon kanang mapildi nato o maduot nato kining gahom sa old sin nature, kinaiyang mga sasala nga mao man yun yung culprit, nga mao na yung source of temptation. So pinagi sa pulong sa Dios, particularly God's 10 problem-solving devices, ang magtutuo nga positibo can be victorious over his old sin nature's control. You see? Now, of course, dili ta makaako nga dumalahon, kontrolahon sa atong kinaiyang magasasala. You will surely become a victim o casualty nining gubat nga espirituhanon. So, hinumduman nato ang atong kaalam sa pulong sa Dios, kanang nuntan kana sa atong pagtuo niya na unsay resulta espirituhanong gahom. Knowledge of Bible doctrine plus faith equals spiritual power. Mao na hinungdan nga no, unsa ka may hinungdanon sa pulong sa Dios. Appeal na ang God's 10 problem-solving devices. So, start using. Unsa may una. Unsa may yun nag-una nining 10 problem-solving devices. Di ba rebound? 1 John 1:9. Rebound. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kanunay nato ning bat-bat kining maong kanang bersikulo sa dili pa kita magatuon sa pulong sa Dios. Kaya nga naman,
This is a prerequisite niini nga atong pagtuon sa pulong sa Dios. Prerequisite meaning gikinahanglan gyud na. Kay kung dili nimo na gamiton kining maong kanang problem-solving device number 1, then nothing will happen. Why mahitabo sa atong espirituhan ng pagkinabuhi? Your spiritual life is going nowhere. Kasabot ka? Ato gini nga tagag empasiya diha. Then, human ka mo rebound, dili ka mo hunong lang ka. No, it's not enough. You have to keep moving in your spiritual life. Padayon sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Rebound and then study God's Word. Padayon. Ayaw hunong. Kaya for all you know, kung hunong ka, tuwa, naghuwat na tong cosmic dynaspheres nga duha. You see, which we cannot afford to go there. Atong hinumduman, fellow believer, let us remember nga ang Christian way of life is a supernatural way of life. Numdum ka? And because it is a supernatural way of life, it demands ng inahanglan yun a supernatural way of execution. Dili na ito mahimo di na ito ma-execute pinagi sa nga tinawhanon nga paagi. Cannot be. You see? So, a negative believer will tend to doubt. Ako man yung mention for last time. He will tend to doubt his salvation. Nagyo'y puruhan. Malagmit yun siya. Magduda, magduha sa iyang kaluwasan mo yun siya. Luwas baka ako? You see? Unsa kada kong pasipala ka na. Nagipasalig sa Diyos duda siya, magduha-duha. Now, sama ra siya sa doubting Thomas. Numdong ka ni Tomas. Usas mga disipulo sa Diyos na ni Ginoong Jesucristo. Unless I see sa kanang uwat sa iyang paglansang niya sa cross, di kong to, maumantoy gingon ni Tomas. So, mo to, nagpakita ang Ginoo kaniya. Pagkita niya, kurat si Tomas. My Lord and my God. So, dayon niyang yukbo yun pagtahon sa Diyos. Namo na. Yung sa gisulting Ginoong Kristo, humanad to. Bulahan kadtong nagatuo nga wa makakita. You see? So, mo na ang pasabot na to nga a negative believer will tend to doubt sa iyang kaluwasan. Nga naman, huwag man siya doktrina. Kasabot ka. Huwag man siya pulong sa Diyos. Mao ka na hinungdan. Unsa may iyang magamit. Aron mulig-on ka ng iyang pagtuo o pagsalig. You see? Mao na, nga ang usa ka negatibo nga magtutuo is a confused person. Libog yun siya. Nagkaguliyang yun ang nasi ang una-una. He is disorganized. He is disoriented to the reality of life. He is miserable. Na, ang prinsipyo, misery loves company. Ang prinsipyong Satanas. Na, nahigugma siya og na mga kauban. Na nga, og naanay usa ka magtotoo nga nahisukamod siya, gumikan kay iyang gitugutan, iyang kinayang magasalas pag duma siyang kinabuhay. Then, ingon na Satanas, kini, bitaha, daghan nami. Kita kanya na, makatawa kita noon, maugin na itinoon. Biktima kitang Satanas. So, ang negatibo nga magtotoo, nga naman siyang negatibo man, wala siya gana. Wala siya gana, way gugma, way kainit, way kaikag, way pagpanumbaling, way gugma. Awa, mudayo na siya, balibad kung imo na siyang kanang imo na siyang i-invite. Unsa may Bisaya to invite.
dapito ni mo Bible study. Busy ko, wag panahon na kamura. Ano mo na. So, negatibo siya. Wa siya ay panahon nga ikagahin sa pagtuon sa pulong sa Dios. Tuwa siya sa ubang mga tawanon nga mga kalihukan, mga iyang pasiuna. Dili pasiuna ang pulong sa Dios. Ang kalibutan mo iyang ipasiuna. You see? So, a negative believer is a confused, disorganized, disoriented to the reality of life, miserable person. He is unhappy. Huwag yun si kalipay. Huwag yun. Sige lang yun siya pangitag kalipay. Ano itawag ko, frantic search for happiness. Frantic. Kadipo-dipo na siyang pangita. Sa pag-asa pang kanang aligrihan nga dapit nga muadto siya magpabilin siya miserably. Bisan diri sa Amerika. Uban nga mga Amerikano moingon sila adto ta sa the happiest place on earth, sa Disneyland. Inigadto nila wa man sila doktrina nga magamit. Do you think they're happy? They will remain miserable and unhappy. Kay ang mga kalipay nga ipangita dili mao. Sila matunong. So mo na frantic search for happiness mo na ang ilang pagpangitang mga kalipay mo bumirang kana nila. Mo sumbalik nila nga dili na mo yung matuod kalipay. Miserable. Dili siguro, unsure, unstable. Way baruganan. You see? So, pildiro, loser believer. Now, can you afford to be a loser believer? I'm addressing this to you, fellow believer. This is paghagit kanatong mga magtotoo. Na kung buot kita nga magmalipayon, matuod nga kalipay sa kinabuhi niyara. This is the open secret nga gihatag sa Dios kanato. Ano po na nimong mudawat ka ba niya na o di? It's a matter of choice. So, mo itong ingong Pablo lagi. Sa 1 Corinto 3, 1 at 3. But I, my brethren, members of the royal family of God, brethren, dili ko tudlo kaninyo the way I taught the mature believers because you are still baby believers. Mga karnal pa man mo. Babes in Christ pa man mo. Mga wa pa man mo ibuot. Maubiyan na ibuot pasabot, ha? Kaning baby believers. May buot kining bata. Natural. Ato lang nagitandi sa in the human realm. Di ba? May buot ang bata. So, ang mga magtutuo nitong panahon ni Pablo, mga way buot, mga batang gagmay. So, nakalimot sila sa Galatia 3:26 nagaingon nga, you became children of God through faith in Christ. Gumikan niya itong pagtuo ninyo kang Ginoo sa Kristo, nahimo kamo mga anak sa Dios. Parang mga batang gagmay pa man mo, anak mo sa Dios, pero man mo manggitubo, so mo na nga, mga nung mo manggitubo, negatibo man mo. Na mo na. Mayingos Pablo nga di ko katudlo ninyo sa mga gitudlo nako ngadto sa mga kanang spiritually mature believers. Kaya di man mo spiritually mature believers. Inumdum ka mas tulo ka ang sa espirituhan ng pagtubo. The 3 levels of spiritual growth. Baby believer. Sunod. Adolescent believer. Sunod. Spiritually mature believer. Na maunay bot pasabot ni Pablo. Di ko katudlo din sa mga doktrina nga kung itudlo sa mga spiritually mature. Kaya di ba mo kasabot? Yung siya magsugod lagi mo sa kagmay nga kanang una-una
Ingnon tapos si unang mga doktrina. Apan wa mamumusigi. Nagpadayon na lang mo diha sa inyong kanang abutan nga pagka-baby believer. Mao nang wa ibuot kamo gihapon. Mao giingon Pablo. Mga gihapon may buot. So mao na nakalimot lang sila sa giingon. Sa Galatia 3:26, you became children of God through faith in Christ. So balik ta niya itong rebound. When a believer rebounds, unsa? Spiritual ang iyang kahimtang. Gusto? Di ba nila? Once nga ikaw mo rebound, mo gamit ka sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9, pagsugid sa imong sala. Then, ang imong kahimtang, spirituanon. Tuwa ka magpuyo sa dapit nga may gahom sa Dios. Operational divine dynasphere. Apan, kung ang usa ka magtotoo, ilang di niya panumbalingon, di na he ignores to rebound, then he remains carnal. Magpabilin siya pagkakarnal. Kung nahibaw na kaunsa po ning pagkakarnal, tuwa ka magpuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas. Ang nagadumala nimo ang imong kinaiyang magasasala. You see? Spirituality is the control of God, the Holy Spirit. But carnality is the control of the what? The old sin nature. Sabtag yun na. Now, so, imposible yun. So, sa kamagtutuo, nga iyang kanang that he pleases God when he is controlled by his old sin nature. Dili. He cannot please. It's impossible to please God. Naman na sa Hebrewanon 11:6. Without faith. Without faith. Abot pasabot na ng faith diha. Kanang ang imong paggamit sa pulong sa Dios. Samtang ana ka sa spirituhanon nga dapit. Without faith, it's impossible to please God. Di yun. Now, iba naman ka nga, at the point of salvation, two major things happen to you. Permanent o temporary. Or temporal. Ang permanent, eternal relationship with God. Ang imong pagkahiusa kang Ginoong Kristo. Forever. Hangtod na hangtod. Kaduha, ang imong temporal fellowship with God. Temporal, kaya nga naman. Matangtang mangod niya sa diha nga ikaw makasala. You see, ang sala mao ang kanang culprit ni ini. Once we commit sin, ano yung kanang buhat nagsala? Isugot man ta sa tentasyon. Ang tentasyon dili sala. Sa diha nga musugot kaniya ng maong tentasyon, buhat kaniya na mo yung ginamit ang imong kaubuton. Okay, buhat ko nini. Nakasala ka. So you are out of fellowship. Managingon. You're out of fellowship, dili na maka-guide, dili na makagiya ang Espiritu Santo kanimo kay na ka man maglunang sa kanang dapit nga may gahom ni Satanas. You see? These are absolutes. Di man nina, fellow believer. I'm addressing this to our fellow believers. E kinibahin man kini sa ato ng pagkinabuhing espirituhanon. You see? This cannot be applied by an unbeliever, dili. Iwa pa man sila kanang magamit na doktrina in the first place, dili pa man sila luwas. So mao na nga, di man kaninyo nga dili pa luwas, mga unbelievers, remember this, that once you believe in Christ, you become a child of God. Sa diha ka mugamit ka na sa imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Unsay mahitabo nimo? Gawas nga ikaw madugtong kang Ginoong Jesucristo. Ikaw mahimo ng anak sa Dios. Unsa pa? Ikaw mataw na pag-usab. You will be born again.
ikaw hatagan sa kinabuhing dayon, kanang suluban ka sa pagkamatarong sa Dios. Ang imongan ilista na dito, isuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. Kana mo itimailhan nga ikaw anak na sa Dios, ug you are a personal and private property of God. Wa na'y makaagaw diha kanimo gikan sa Dios, wala na. You are a property of God, and you are a candidate to be living with God forever in heaven. So mao kaniyang mga butang nga nagpangitabo sa usa ka tawo nga mogamit niya ng iyang free will sa paghimog desisyon sa pagtuo niya kang Ginoong Jesucristo nga iyang manluluwas. Just like that, you see. Ang Diyos dili buot nga ang tao malibog. He is a God who is organized. Dili libog ang Diyos. So mao na nga iya kanang gihan-ay ang iyang pagtanyag sa tinuod, matuod nga kaluwasan, pinagi lamang sa imong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Okay? Dili ka head knowledge, kundi sa imong yung kardiya, imong kasing-kasing, imong gidawat ang kaluwasan. Imong gidawat si Ginoong Jesucristo sa iyang gibuhat dito sa krus. Pagpakamatay tungod sa atong mga sala, siya ay mibayad sa atong utang sa sala. Kaya ang tanang sala, kinahanglan magyong hukman. Romans 6:23. The wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. Na, kita ko, tanan yung mga makasasala, mga tanan. Kumikan kita mga sumusunod, mga kaliwat ni Adan o ni iba. Sa gibuhat nila, napahiran ta, napanunod na ito ang ilang gibuhat. Nga pagsupil, batok sa Diyos. Pasidanaan sila sa Diyos, ayaw kaon mo ining usa ka kahoy nga din ang bunga niya na mo ipag-ilas maayog daw. Ayaw na kanan ninyo. Magkakaon mo sa tanan. Gawas lang niya na. Kaysa adlaw nga mukaon mo niya na, mamatay gid mo. Sa inyong pagkamatay, mamatay ka mo. Dying daw siya, dying mo kanay original nga buot pa sa buot. Mo na napanunod na ito ilang gibuhat. Na sa man mo pag-iskapo niya na. We are spiritually dead. Tanang tao nga may mugso ni kalibutan na. Spiritually dead, although physically alive. Mo na nga. Kita man mo kadang danggang mga tao nga libot-libot, nga suroy-suroy, ining kalibutan na nga buhi, physical apan. Ang tinuod nga kahimtang nila, spiritually dead. Patay. Unsay buta sa bot. Dili kang espiritu na matay. Di man mamatay ang espiritu. Ang buta sa bot niya na, kanang pulong na, nagpasabot nga, nahimulag ang tao hingpit ng iyang paghimulag gikan sa Diyos. Total separation. Nga usa lamang bugtong iyong pagi nga pasiguli ta ngadto sa Diyos. Muna pagdawat sa gibuhat nga kaluwasan ni Ginoong Kristo dito sa krus. Kaya kung mutuo ka nito nga iyang gibuhat to, nagpakamatay tungod sa itong mga salaog siya. Namatay, niya nabanhaw, o niya misaka sa langit, karon naglingkod sa tuong kamot sa amahan. Mutuo ka niya na nga siya namatay tungod sa imong mga sala. Then, sama na siya mong gituuhan o gidawat sa Ginoong Kristo nga imong manluluwas. Luwas ka. Kasabot ka. Understand that. Gikan ka na sa pulong sa Dios nga itong itunan. Believe. Wala na ng mga buhat yan na buwan mapunta mo supak nga mo buhat ka kay resulta na sa imong pagdawat dili kay may unahon nimo
Kinahanglan mo buhat kag maayo. Kaya nabitaw uban ka pilsupo mo yung adi sa kumudawat sa kaluwasan. Kaya di pa makanang sige pa mong pagkasala. Ano sa man di ka muhunong? Amo na. Magsige, magpagkasala tungod kay mga makasasala man ta. So, tumuo ka kay Jesus karon. Tomorrow may be too late. So, okay. Di man niya, nga duhay na hitabo nato natong higayon nga atong gidawat ang kaluwasan. Temporal, eternal ug ang temporal. Eternal atong pagkadugtong, paghayusa kang Kristo hangtod. That is permanent. That is family relationship. Okay, once born with God, born in the family of God, you are always a member of the family of God. Barugan na ito nga, once saved, always saved. That's covered by the doctrine of eternal security. Nya, ikaduha, mo itong temporal. Temporal kay matangtang sa dihang kita magkasala. That's fellowship with God. Fellowship can be removed by our sinning. Mo nang temporary. So, gisangkapan kaya pong kitag paagi sa Diyos nga may balik. You see, restored, ma-restore kita nga to sa Diyos sa atong pagkikabitay. Kaya ang natangtang atong mga kanang pagkikabitay, fellowship. So, to restore it is by using rebound, which is God's means of restoring us, recovering us sa atong kahimtang gikas kanang pagkakarnal ngadto balik sa pagka-spiritual. Kasabot ka? So mao na sabto na to na kana. So don't hesitate. Ayaw pagduha-duha sa paggamit sa rebound. Apostle Paul was telling the Corinthians, there's 1 Corinthians 3, 1-3, mga Corinthian believers to be spiritual and continue learning Bible doctrine. Aron so he can get through them, teach them advanced Bible doctrine. Mo yung tugon ngadto nila. Sige, padayon mo, ayaw mo duha. Gamita ang rebound aron kamo may balik pagka spiritual. Kunya padayon. Ayaw mo kahunong. Padayon gyo. Kamo to be spiritual and continue learning. Padayon sa inyong pagkaton sa pulong sa Dios aron kamo kanang mutubo spiritual also. I can get through you, teach you advanced Bible doctrine. Tutugo ni Pablo. Okay. So, usa ka magtutuo nga carnal. Anong na carnal siya? Gumikan siyang pagbuhat og sala. Gitawag ka na sa original nga Greek kung pulong sarkikoi. Sarkikoi. Now, so, nagtuon ta niini. Well, of course, atong gitukbil sa bahin sa plano sa Dios. So, we will know how to live the Christian way of life. You see? Mao ni atong ipangtun-an. Mga basic ragud ni. Mga una-una. Mga pasiuna ragud ni mga pagtulun-ana. Apan may nung danon kayo mo na nga kinahanglang balik-balikon. Aron di nagyod makalimtan. Mao na tuyo nga atong gibalik-balik aron di na makalimtan. Dili kay aron may dumduman, no? That's not the reason why we emphasize the importance of learning doctrine on a daily basis. Aron di na makalimtan. So, ang sa itong Christian way of life is supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Mao na. Okay, of course, ang magtutuo has a choice. Whether he wants to become a winner believer or a loser believer. It's all a matter of choice.
Naroon na siyang pagpili. Okay? Pati man kadtong law of volitional responsibility. Mao ginay kanunay ginatong painumdum nimo. Kay kini atong atubangon every minute of our life as believers. So, kung buot kang maka-cut-on, mahibaw, masayod, unsaon na to pagkinabuhi sa kakinabuhi nga kanang makahuluganon, meaningful, purposeful, and with definition. Mao kana ang atong padayon sa pagtuon ni ining tun-anan nga guluhan og the real meaning of life. So, I hope nga kamo nga mga nagasunod ning atong Bible study every day nga labi na kaninyo nga mga magtutuo atong isig ka magtutuo ug kaninyo nga mga dili pa magtutuo nagsunod-sunod nining atong pagtuon hinaot nga kamo malamdagan kamo sa Espiritu Santo busa karon ato ning ipadayon ugma ug karon atong pasalamatan ang Dios sa iyang paghatag kanato og higayon nining atong Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Karon ato iduko ang atong mga ulo. Atong piyongon ang atong mga mata. Ato karong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo niadtong aniad sa atong pagtuon dinhi sa atong of course we are worshiping God as we study God's word. Nga diin wa pa kanila sa ilang kinabuhi si Ginoong Jesucristo ug nga sila wa pa'y paglaom wa pa'y kinabuhing dayon tingali wa ka pa makahimo niya ng labing bililhon nga desisyon sa tanang desisyon. Si Ginoong Jesucristo midawat sa matag sala didto siyang lawas samtang gilansang gibitay nila siya dito sa cross. Iyang gidawat ang tananta nga mga sala. Lakip na ang mga sala nga ato pang pagabuhaton. 1 Pedro 2:24. No, si Ginoong Jesucristo mo ay mipuli sa atong dapit. He was our substitute. Gihukman siya sa Dios nga Amahan. Tungod kay napuno naman siya sa atong mga sala. Ang tinuod ra gyud kita unta ang ilansang sa krus tungod sa atong mga kasalanan. Siya mo'y gihimong sala, kinsaway labot sa sala tungod kanato. Aron lamang nga kita mahimong pagkamatarong sa Dios dili adiha kaniya. Ang imong pagtagad niining mga butang nga karon higala. Ang imong pagtagad ngadto kang Kristo mo'y magadeterminar sa imong dayon kaugmaon. Apan ang imong kabuton mo'y giagad ang imong free will. Kung dawaton mo sa Ginoong Jesucristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas, ikaw hatagag kinabuhing dayon ug maluwas ka. Apan kung imo siyang isalikway, ingon nga Dios ug manluluwas, maimo ang dayon nga paghukom. So imo ang pagpili karon. Matod pa sa Juan 3:36, siya nga mutuo sa anak, magkabaton o kinabuhing dayon. Siya nga dili mutuo sa anak, dili magkabaton o kinabuhing dayon. Hinunua ang kapungot sa Dios, magapabilin diha kaniya. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Magampo ta. Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong bililhong mga pulong nga among nadungog nakatunan ni ining adlaw. Amo karong nasabtan og klaro tungod sa ministeryo sa Espiritu Santo nga kami maluwas di ay pinaagi lamang sa among pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Ingon nga among Ginoo ug manluluwas.
Nagapasalamat kami kanimo Ginoo niya ng kaluwasan nga imong gihatag kanamo pinagi sa imong bugtong anak ang walay bayad nga gasa gikan kanimo. Salamat nga among Bible study through the YouTube. Dada kami pagbalik ugma aron kami makapadayon sa pagtuon ug dugang pangkamatuoran. Kining tanan among giampo tungod sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.